nakadungog ka mo sa gingon kaniadto. Mata bayran ko. Mata bayran mata o ipon bayran ipon. Apa karon, sopihan ko kamo. Ayaw balos siya nagbuhat kaninyong dautan. Kung sang paon ang imong tuong api, ipasang pa usa ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot, nga pag ilalong, ihatag sa kaniya ang imong sapot, nga pag ibabaw. Kung may mamugos sa pagpagkuyog kanimo o balik usa ka kilometro, imo ang iduha ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo o usa ka butang, ihatag ini kaniya o ayaw balibari ang buot o wala kanimo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang santos nga Ebanghelyo sa Panginoong Kristo. Dahil ikaw, okay